May pakita na nga sa kapulisan ang boyfriend nitong namatay nga si Ashley Abad, 19 anyos, nga namatay tungod sa overdose sa paggamit og ecstasy atol sa bispiras sa sinulog karong tuiga. Sa tigom gihibakak ni Nell Spencer Chu nga siya mo'y mihatag og mitunol sa ecstasy nga giinom sa iyang girlfriend. Tapan gitataw ni Chief Superintendent Devold Senas nga dili nila dawaton ang mapamahayag ni Cho. Wa usab mo pirma og affidavit si Cho. Laing nga gitataw ni Senas nga upat ngadto sa unom ka mga higala nila ni Abad ang mipirma og affidavit. Natumbok na usab sa kapulisan ang tawo nga mitunol sa giingong ecstasy ngadto ni Ashley. Apan nagdumili pagdetalye si General Senas. Wa mohatag og tagal si Senas sa kapulisan apan mamahimo ng masangat ang kaso batok sa tao o mga tao nga mihatag sa ecstasy ngadto ni Ashley nga mohinungdan sa iyang kamatayon. Sa karon, I could not say kung pila ang papailan, but I'm so sure na ay pailan.